Gitumbok nga high value individual sa Region City na siko pinagi sa search warrant. Gila ang suspect nga si Anisito de la Torre Jr., 33 anyos, taga Suong, Mactan, Lapu-Lapu City. Nakuha sa iyang posisyon ang mobalor sa kapin 80,000 pesos nga diwang shabu. Samtang sa sunod-sunod nga follow-up operation na sikop ang magsuong hatlananan ni de la Torre sa iyang mga supply. Una nadagpan si Jason Ikoy, 29 anyos, 15 nakuhaan og mga pinakiti sa ginawang shabu ug usa ka caliber 38 revolver. Samtang iyang igsuon nga si Gina Baclay nakuhaan usab og mga pakiti sa ginawang shabu. Apan gipanghimaka kini sa mga suspitsado. Biglan si Jason og butang drugs aning Anisito, then si Gina is mao po yung gisaligan ani ni Jason. So isa po if ever nga nay mas mga customer at wala si Jason, si Gina maoy mo hatag. Gipick up ko na ako pa ko si Sana ko. Pag-abot mo balay, buong na kong sawa nga nun na siya po. Implanteran. Mura kog nakalitan ko bang ingon ani ba? Nasiya ko hasta ko mga anak. Kung naglibog ko nganong gidako ko nga ako'y sa Di na may mamikaila to niya, ma'am. Di may mamikaila to niya. Buong bito ko. Di mamikaila to niya, ma'am. Wapo ko, di mamikaila. Di mamikaila to niya. Buong bito ko, kinsa to. Pagdakop nila, kinsa ko to. Wapo ko kaila to niya.